Dunay chismosa nga akong silingan, kada adlaw manghimantay ang kagwang. Bisag fake news iyang ipanabi, mga chika nga walay lami. Walay lain siyang nga mabuhat, manghimantay gabi iman ug buntag. Dili jud palupig sa mga balita, gabuwa-buwa na lang iyang baba. Siya ang hinungdan sa mga away, tungod niya grabe nga manghimantay. Dungagan pa niya ang mga istorya, pakikon ka nga gilibak ka. Naay mag-istorya, kalit mo sapaw siya. Siya si Marites, grabe ka sulsulira. Kusog mo abiba sa mga istorya, kanya hayra daghan kay kakontra. Pagkapait jud aning Marites, daghang maglagot kay grabe jud mo chismis. Muto-muto mo pa og mga istorya, pagkahawod nga libakira. Usa ka adlaw si Madam Marites, sayo sa buntag do na siya'y latest. Iyang bana kay naglagot na nadugayan. Siya gikulata. Peace! Please support Konsihal June Andres Chun Maniakap, number 22.